So karon mga kaasidik alas 9 sa buntag. Kuyogoy ko ninyo pinaagi sa pagpanood sa video kay sa bukid ko mo adto kay mag-video ko para ipakita sa inyo. Alright? Unya karon kadugayan natong biyahe mga kaasidik di nagita karon diri sa bukid. Unya ang ato karong videohon diri ang ilahang produkto nga ilahang gisupply nga to padong syudad. Unya atong tan-awon mga kaasidik kung unsay ilaha diri mga produkto. Kanang ilang gipang tanom-tanom ba sila mga uma kay ilahang trabaho diri pangumar man jud. So mo itong videohon sige tara. Oh, diyan na mga kaasidik mao ni pinakauna nga himbunga diri sa atuan ning ilahang hinarbis nga repolyo nga nakapaking na nga inog deliver na ni nga padong sa syudad or dili ka kuhaon ra ni diri og truck hire kay ari man kumprahon ra man pud diri sa mga taga didtong mga negosyante nya diha ni nila giharbis na diha ana dapita mga kaasidik. O nya sa diri pud nga side mga kaasidik ni apo diri ang ilahang sayote kung tan-awon nimo murag way bunga pero imong padul-an perti dain daghana. O nya ang katong hilig kaayo magsabaw og manok mga kaasidik mao ni siya ang isagol sayote ug imong tan-awon diri murag way bunga pero imong padul-an na aman dain daghang kaayo diri mga kaasidik ko. O nya kung tan-awon pud nimo diri ang korte aning ilang mga uma mga kaasidik medyo kaparehas bitaw ana makita nato sa Facebook ng lugar nga Benguet sa may Baguio City pero wa ni sa Baguio mga kaasidik na ata diri sa bukid sa Cebu City. O nya sa diri pud nga side mga kaasidik perting nindutan nimo tan-awon diri sa ilahang sweet corn. Nya ang kani diri bag-o pa ning tanom pero hapit na ni siya mamuso. Lapad-lapad po ni diri mga kaasidik kanindot lang tan-awon green kayo ang dahon. Gara banana kanindot oy. O nya sa diri pud nga side mga kaasidik mao ni siya ang sili nga gitawag og sili espada perti pud aning lapara daghang kayo ang bunga di lang maklaro kay perting hangina pud diri dapita. Nya ang kani siya mao ni ang sili nga gagmay kanang pangbutang bitaw nato sa suka nga gikan sa tuba nga ato pong ipusa sa mga sabaw nga atong higupon inig kaon. Nya ang kani nga side diri mga kaasidik ang kani siya diri nga sili gihimo na lang ning masitas diri ni nanay. O nya diri pod nga area mga kaasidik mga kamatis pod ni siya diri dapita lapad-lapad pod ni siya hapit na ni siya mamunga kay namutot na. O nya ang kani pod diri nga area mga kaasidik sagol-sagol na ni siya na ay batong na ay kamatis nya naapoy basta kay sagol-sagol na ni siya mga kaasidik. O nya ni apod sila diri balanghoyan mga kaasidik nga gitawag diri sa Cebu kamuting kahoy. O nya naapod ta diri na sumukan nga pipino mga kaasidik ang punuan ani ni medyo himatayo na siguro ni kay gitaya naman ning iyahang dahon. Pero bisag ingon ani lang ni siya pero naa pa may daghang bunga. O nya andiri pud nga side niya mga kaasidik mao ni siya ang batong lapad-lapad pud ni siya walang nako duula. O nya di ana pud ta diri sa kamutian nila mga kaasidik lami ra ba ni himuong kamutikyo nya ang kani diri agbatihan ni diri siya mga kaasidik medyo lipis-lipis lang ni pero pataas ni kaayo ngadto. O nya ang kaning agbatihan na naa makita ninyo nga naapoy sagol nga gabi nga gitanom nindot pud ang gabiha kaayong ibton og atuan tunuan unta kalami ra ba na siya kaayo og utan tinunuan. O nya sa diri nga side mga kaasidik ako na lang po ning giapil og video ni mga masitas bitaw kay daghan po kayo nananom diri og misitas kay po ning harbison karong hinangat nga kalag-kalag nya ang kani diri sagol-sagol ni diri murag mao ni siya ang gitawag og bed of roses. Wa pa na ako mabidyohe ang lapad nga taongan, lapad nga okrahan og lapad nga paliyahan. Garbanana ti kabundak ang uwan mo uli nako kay mabasa ko asmo sa kusog na pug ko ani. Sige bye-bye. In the sky, you don't exist. Don't tell me what to do.